What's up mga idol, mga ludi, what's up? Welcome back sa ato ang channel. I am RJ, ang Ganisa Boy. This is Dalia from Mama Dal's. Sakto to. This is Dalia from Mama Dal's and Wakiko's Dami ang Seafoods. Karon suway paglangan-langan, gutom yung kain ni. Ato na ning lantakan ang ato ang seafoods rin nga kuan saang og daghang kay saang ni pila ni kilos 6 kilos 6 kilos og doon na tay kuan rin kining guso with this sauce. Karon kining amo kay latag maayo lata pa ni sa kuan lata pa ni sa kapildihan sa liquors. So ay pagduha-duha, let's eat. Ala napikit on ano saan kay 100 per kilo. Lata ka ni idol mga lodi, lata ka ni ato ang saang lata pinis kapilian sa liquors mga lodi. Game 5. Ara kalata ni adisa na to sauce. Uy. Lagay mo tang. Inquire lang mo itong page mga lodi ha. Atong Mama Dal's and Wakiko's kami ang seafoods. Kami lang sa angwa. Ato ang Lamig kayo og unod. Amo na ako na gidok-dok daan para dami kaya itong kaon ba. Di na tam sa gabal. Bit. Agoy. Sapa na. Matis. Kanon. Saang. Kaya sa bosket. Sa Bagyo karon, Bagyong Dante, way makasugong sa atong pagmukbang mga idol. Putang nga na. Putang nga na ni. Ana. The best. Ang seafood sa Mama Dal's. Baga kay makabusog na ang paano.
Nakaka-okay. Lami anak. Apa na? Kaya mi. Umay. Saang. Nakasaang nga. Kuran, steak. Saang nga. Bisaya. Ang Wala Bisaya. tayo spike. Saang nga. Amerikano siguro ito ka spike. Saang Bisaya. Nga ang kainan ko sa pultan-pultahan rin. Ang Amerikano wala. Nipis wala yung pag. Dako sa siya. Dako sa siya. Magkano yun? Oo, kalami. Wala kang storya. Kaon na dito. Okbo na to. Katambok. Darah. Siapa dah? Alam ko. Lagi na ako. Padul pa. Healthy itong karon. Ito, healthy. Pas-pasan. Bunduton. Saang. Saang lang sa kalang. Oh my God, pinako.
Ulit na yun. Ang unod o. Nanguspan akong white sa kaaslong sa suka mga lodi. Saang tambok dagko kanya to saang ha. Sa among mga suki na order og ato ang seafoods bilao, salamat kayo sa Tabugon, Bourbon, Carmen, natay kwan customers Carmen, sa Katmon. Salamat kayo sa pag-order sa atong seafoods bilao. A, B, C. Puhod. D. On D. Natay puno nga. Kining seafoods. Sabi ko siyang dagko ka na. Luspad man. Luspad man kayo. Dali ang kabusog ng sanga. Kupen sa akin, dagpo kayo ba? Tambok. Nabusog ko siya sa dagko. Singan dog ibot mga idol. Mga lutis singan dog ibot. Wow. Gawas. Gawas dagdagan. Potol siya. Ang pagkuhaan niya. Okay, daro tambok pud ang ato ang saang Bisaya. Sarang Bisaya. Oops. Apa ang gano'n ko? Struggle jud kay ang pagkuan sa saang. Pagkuha pero worth it kay tambok ug dagko kaayo ang saang. Kuando na eh. Nakuha lagi yun.
Singot ah. Isang pagdabag yun natin, singot ka po na. Singot ang kaunon. Kaon. Ano ba? Ano Ah! Nagparisan og cookie para lamig gana kay kaon ba? Gaan lagi kagkuan. Tawagan lagi ka sa Coke. Ano? Ah! Mo sponsor na ang Coke sa imong subok ba? Ano ba? Dali ka sa makabusog mga lodi kay Tambok ay ang saang. busog kay atong saang ba? Dali gid sa kabusog, kumpensaan mo, busog rin ka. So, Testingan na to. Huwag mapunan pa ba na itong tiyan. Oops! oops. And Aguhoy. Nakalos pala ito eh. Sa Tambok mga ay. inquiries, mga lodi, Mama Dals and Wakiko's Lamang Seafood sa atong Facebook page. yes, i-like lang ninyo atong page, Mama Dals and Wakikoy, Lami ang Seafoods. Doon na tayo raw, doon na tayo luto na daan. Yes. Like, sit A, B, C. Ano yung igang kapilian sa mong menu? Sit A pila to. Ang ano, mga luto na to. Sit A, pila siya. 9.75. Lalo. Inclusions. Naso Sit niya. B, sit B. Set B. Pila to. 1,175. C. 1,475. Ang D, 1 to 50. I-check lang ang page, amo a page para updated mo sa mga available nga cook and raw seafoods. Like and follow. Mama Dals and Wakikoy sa miyang seafoods. Sa. Di lang sa. Ay, kailangan tayo. Murag, dili yung kutob nga lodi kay murag 6 kilos gini ang sa nga tong kaon bro, di ka bada. Unya alang panihapon tiwason na mo. Pwede ka bada mga lodi, sunod din kayo dyan. Naluya na siya sa kabusog. 6 kilos of saang niya, half kilos of gusto. Busog, di mahurot. Kung tiwason na mo, ang panihapon, kaya nugon man, natot doon, no ba? So, dito lang ko to sa ato ang mga viewers diya. Bago ka mo, please subscribe sa itong channel, like, share. Salamat sa pagsuporta. O sa atong page, Mama Dals and Wakiko's Lamang Seafoods. Please follow dito. Dala tayo mga daghang mga menu dito o mga raw nga mga pagkaon sama ni mga saang, klase-klaseng kinasun, nukos, mga hilaw. Name it. Char. Name it, we make it. O dali lang kutob sa ato ang ikaduhang mukbang. Watch out mo sa sunod katulad ng mukbang. Kaon gapon tirada ni. So, bye-bye. I love you. Purot na ang bulsa. Pagkano rin?